Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibya sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo. Ang sibya maayong gabi kaninyong tanan. Kini na usab inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brigido Inaw Ordinisa, makiguban kaninyo ni ato ang tulumanon, giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Matag Domingo, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, din hiniining nagunang internet radio sa tibuok kalibutan nga mao ang tingog sa Sugbo. Ato ang paghisgot-hisgotan karon mga igsoon about ining Dios. Unsa maning Dios? Dunha bagyoy Dios. O tinuod ba nga na ay Dios? Mo na nga ato ani nga hisgutan kay daghang kay tag mga kaigsuonan nga dili mo tuo nga dunay Dios. Dili mo tuo nga naay Dios nga naghimo nining tanan nga nigawas ning gitawag nato og gituon, bulan o adlaw o makahangkan pong hangin nga ato nga mahanggab. Ganito nga lang ni og iya-iya lang. Pero sa dili pa mga igsoon sama sa naandan at tuwaon na kini nga buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ulangit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo nga niya imuha kaming gihiusa karon nga gabhiuna. Ikaw ang gaingon, Obi enem Santo Beltris congregati in nomine meo ebisum in medio iorum. Kakinsa tong duha o tulo nga makatigom sa kongan, ana ako taliwa diha kanila. Mo na mong gilauman nga ikaw nagpataliwa kanamo karon ining kagabhion. Aron ang imuhang mga pulong mutuhop sa among tagsa-tagsa kagalamhan ug mogawas sa mga maayong mga buhat. Aron mahimo sab kaming panig-ingnan sa amoang mga anak, sa among mga kaparentihan o mga kaygalaan. Ug salamat kayo langit ng Amahan sa imong kaayo gugma nga sulod sa 7 ka adlaw na mong pagsikay-sikay sa pagpanarbaho, paninguha. Ganiya, gitagaan mo kami jutayng podyot o kahigayon nga madasig among kalag sa pagpaminaw sa imong pulong. Aron amo usab kini nga mapaambit ang imong kaayo gugma o Dios. Salamat kini tanan. Labi na gyud sa mga grasyang ipadangat nimo kanamo. Ang paghanggap namo sa labas nga hangin. Nga kanunay namong pasalamatan diha kanimo nga niya nagpabilin kaming buhi karon nga panahon. Salamat kining tanan o Dios. Amo sa imong pangayopo kanimo amo mga kaigsuonan usab nga nagumo na sa bisyo. Walay luaing tumong, tuy or tinguha ang paghimo og dili maayo. Bahala na og mayatakan ang uban basta matuman ng ilahang katuyuan nga mga pangandoy sa kinabuhi. Ang pangayopo kanimo o Dios nga malamdagan ang ilang tagsa-tagsa kaugalingon, mubalik na diha sa imuha nga kiliran ug sa pagsunod sa imuha mga maayo nga mga binuhatan. Ug amo sa pangayopo kanimo amo makigsuonan usab nga dugay na kayo nga matay nga hangtod karon naalang gyapon diha sa purgatorio. Wala pa mabadbari sa ilang mga kasalanan o kasipanan nga nahimo samtang dinhi sila nining kalibutan. Pasayloa sila o Diyos sa ilang mga kasalanan kasipanan ug dad-a sila diha sa imuha nga kiliran. Ug amo sang ihalad kanimo amo mga kaigsuonan nga mga masakiton nga naa karon sa tagsa-tagsa nila kapanimalay, na sa tagsa-tagsa ka mga kaospitalan o asa man nahimutang. Labi na gyud ang mga masakiton nga nawad-an ning tawo no paglaom tungod lagi kay wala na po tayo kwarta nga ikapalit og tambal nga nagpaabot tala kanunsa nimo kuhaon. Ug magtinud-anon sila sa ilahang kaugalingon sa papangayo sila makasalanan o kasaypanan papangay pasaylo diha kanimo. Pasaylo sila mga kasalanan kasaypanan o Dios. At agiglugway ang ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug alima ilang tagsa-tagsa ka balatian. Pinagis mong kataas-asang pangalan, kapangarihang pangalan, kabanal-banalang pangalan, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan. Kinsa ikaw bugtong og buhi og naghari dinhi ibabaw sa kalibutan. Kang Santa Maria Inahan, buspanabang ni Senyor San Jose, sa tanang mga santo sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesukristo imong anak nga bugtong, Diyos nga usa, hangtos kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Karon mga igsoon ato ang isgot-isgotan about ining mahitungod sa Dios. Kay daghan kayo tag mga kaigsuonan nga dili na motuo nga naay Dios. Namingon nga giunsa nato sa pagsiguro nga aduna gayo Dios. Mo ni ato nga unahon nato pagtubag ug giunsa nato pagsiguro nga aduna Dios. Kay dunay tay mga kaigsuonan nga maingon nga walay Dios. Nitunga ra tag ning kalibutana, niabot ra ng hangin, adlaw, buwan o bituon nga iya ra. Muna sa ato nga pagsudong sa ato nga relo, katag-usa nato na amo kitay siguro na ay relo or walay relo, pero kung wa tay relo makita nato ng ubang nga naay relo. Nga nianang mga sakinan nga nagdagan po di asdalan. Piho kayo nga dili kana sila nitungha kun wala pay naghanay sa ilahang nga pisa nga migama kanila. Sa ato pa kanang mga butanga, kanang mga relo nga nagdagan, nagtuyok nga orasan, kanang mga sakyanan, dili na mudagan ug wala pa na mahanay ang ilahang nga gitawag atong piyesa. Kana bang aron mudagan ang maong mga sakyanan nga maoy nihimo o nihulma anang mao nga mga butang. Ug ato ang iyahat ang atong mga gitawag nato mga mata. Atong ipunting ngadto sa langit, makita nato nga dunay mga butang diha sa kalangitan. Kung sa may mga butang diha sa kalangitan ato makita mga igsoon, naa nang gitawag nato adlaw, kanang panahon nga kainit nga makita ta kaning adlaw nga makakita sa kung sa atong gustong buhaton. Kaning bulan nga panahon sa kagabhion nga makita gyapon ta og magsa atong paglakaw nga maski wala tay gidala nga iwag diha sa dalan. O kaning gitawag nato mga bituon nga maayo gayud kaayo nga pagkahanay. Ug kani sila mga butanga ug wala pa ni pangayong paghanay, dunay posibilidad nga magbangga ni or mga hulog ni. Dunay gyud tao, dunay gyud gitawag nga tog naghanay niini. Ano sa usab gayo ginatawag tog nagbuhat kanila sa to pagklaro tataw nga dunay nagbuhat or naghimo diha kanila. Siguro ako nga dili sila mutungha sa ilaha lang nga gitawag nato og kaugalingon. Kay doon na may sila gitawag tog hanay. Unsa ning hanay sa in English pa? Order. Nga butang nga adunay hanay dili man resulta sa gitawag tog taligama o kanang nitungha lang. Aduna gayoy gamhanan ug may salabutan nga migama diha kanila. O kay dili man kana sila magama sa mga tao nga ordinaryo sa manato. Kay wala man gyud pay nakahimo og adlaw, nakahimo og gitawag tog maghimog doble. Diba na naman adlaw daan, dublihon pa na maghimo ka. Maghimo kag lain na pong bulan. Maghimo na po kag laing bituon, wala. Nan, adunay, klaro nga, dili tao ang naghimo, ana. Dili, ordinaryo nga tao, sama na to ang nagbuhat, ana. Dili po matawag scientist, kaya scientist, tao man na. Nan, adunay, tagbuhat kanila nga mao ang gitawag na to, labing makagagahom. Nga mao na gitawag na to, karon ng mga igsoon, o Diyos. Ang balaang kasulatan mga igsoon nagsulti nga mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang hawan nagpadayag sa buhat sa iyang mga kamot. Na Salmo kapitulo 19 bersikulo 1 King James Version. Ug ang buang miingon siyang kasing-kasing walay Dios. Salmo 53 bersikulo 1. Sa ato pa day wala ta niingon nga kaning miingon nga walay Dios nga buang na sila. Siguro nagpakaron ingnon lang na. Kay makita nato ang himaya o kaayo sa Dios nga gipadayag sa iyahang mga buhat sa iyang mga kamot. Iklaro na da sa Salmo kapitulo 19 bersikulo 1. Nya kinsa dining maingon nga walay Dios ang mga buang lang. Pero wala nato gidirekta pag-ingon nga mga buang na mga tanaa kay masakto binang mga salabutan sad. Siguro na pabuang-buang lang. Muna nga kita nahibaw nga kana day mga butang nga nining kalibutan nga dili maumol, dili mahimo sa ordinaryo nga tao sama nato. Wala na gitawag nitungha lang nga iya-iya. Kay gani mismo gisulti ko na sa unahan nga kining relo o sakyanan nga nidagan dili na managan ng mga butanga kaning relo dili na mudagan yang orasan unsa nang orasa kining sakyanan dili na mudagan ug wala panahan aya o pormaha ang mga piyesa ana sa tao nga nagama ana.
mao po ning adlaw, bulan ug bituon. Dili na maniga, dili na maigatawag na tog dunay oras nga gitawag tog limit ang iyang pagsiga dinhi ning kalibutan. Adto na po siya sa lain nga gitawag na tog planeta magsiga. Mao na nga matawag nato na siya og ang naghimo ana kay dili man mahimo og ordinaryo nga tao. Wa may tao nga makahimo ana. Mao na gitawag nato og Dios. Mao na nigawas nga nigawas ang kaayo ang iyahang buhat nga nahimo samtang dinhi sa kalibutan. Mo tong gipasabot ato, gibasa nato sa Biblia, Salmo kapitulo 19 bersikulo 1. Pero kinsa may niingon ana nga walay Dios, ang mga buang lang. Mao na Salmo kapitulo 53 bersikulo 1. Pero wala ta nag-ingon nga buang na mga tanaa. Nagpabuang-buang lang. Karon unsa may Dios mga igsoon? Siya mao ang amahan nga magbubuhat. Ang Dios mao ang atong gamhanang amahan. Kinsa walay sinugdan ug walay katapusan ug magbubuhat sa tanan nga mga butang. Mao ba kini ang inyong ibugti kang Yahweh? Dili ba siya ang inyong amahan nga nagpalit kaninyo? Siya mao ang nagbuhat kanimo ug nagpalit kanimo. Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 6. Sa to paklaro kay mga igsoon nga walay naghimo sa tanan kanako kanimo kundili ang atong amahan nga mao ang Dios. Siya mao walay sinugdan ug walay katapusan. Bisan gikan pa siya mga igsoon sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios gyapon. Salmo kapitulo 90 bersikulo 1 hangtod sa 2. Sa ato pa tataw og klaro kayo nga ang Dios mao ang sinugdan ug walay katapusan. Siya pod ang gitawag natog makagagahom sa tanan. Kay sa Dios walay butang nga dili niya mahimo. Na sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 37. Mao bitong giklaro nako ganina sa unahan nga wala ing tao nga ordinaryong tao bisan pag dili pa ka ordinaryo nga tao, special pa ka tao unsa ka genius, dili ka makahimo ang gitawag nato adlaw o bulan o bituon. Makagama bag imong kaugalingon, wala ay makahimo ana kun dili ang siya nga makagagahom sa tanan. Kay siya sa Dios walay butang nga dili niya mahimo. Lucas kapitulo 1 bersikulo 37. Siya nga putli nga Espiritu Santo. Kay ang Dios Espiritu man. Nasa Juan kapitulo 4 bersikulo 24. Ang butang nga dili makita walay katapusan. 2 Korinto kapitulo 4 bersikulo 18. Sa tupang Dios walay katapusan. Muna nga may iskot galitag Dios wala jud tay makita. Kaya ang Dios dili man na makita kay espiritu man. Wala pay nagsulti diha sa mga gitawag tog tibok Biblia nga ang Dios nga espiritu makita. Kaya ang espiritu dili man ang makita. Karon kay dili man siya makita, mao nang gitawag siya butang nga dili makita nga walay katapusan. So ito pa walay ending ba? Walay katapusan. 2 Korinto kapitulo 4 bersikulo 18. Mao nang butang nga iyang gihimo o nahimo o nabuhat, mao nang gitawag katong nga butang nga mga imposible. Sama ng hangin. Ngayon itungha man ang hangin. Mutungha balay ng hangin o giaya lang kanang mga bituon dili. Sa ato pa dunay Dios nga naghimo ana mga igsoon. Sa ato pa ang Dios di ay mao'y naghimo sa mga butang nga mga imposible nga dili mahimo sa ordinaryo nga tao. Manay usa ka pagmatuod nga dunhay nahimo sa ato pa dunhay naghimo. Dunhay kausa, dunhay ipik. Muna nga unsa man diining Dios? Pila man di Dios kay namingon ba ning atong kaigsuonan pud nga dili katoliko nga kining Dios kuan man tawag nato tulo man ang Dios. Mao na ni resulta ron sa gitawag nato og kanabitong dili ta magtuon sa pagtulunan nga naa di sa balaang kasulatan. Nga maminaw ta sa laing tinuoan nga nagdaot nato ang musunod na puta maingon na puta nga tulo mo ay Dios. Muna nga unsa ba dining Dios sa gitawag nato Katoliko nga gitudlo sa atong simbahang Katoliko? Ang labing santos nga tulo ka persona sa usa ka gitawag nato pagka-Dios. Bisan ang atong tawhanon nga gitawag dog sa labutan, dili makaila sa direkta nga paagi.
sa pagkaaduna gayoy Dios. Apan sa indirekta nga paagi ang atong tawhanong salabutan makaila gayod nga adunay Dios. Sama sa prinsipyo nga giingon, kudunay binuhat, aduna gayoy magbubuhat. Kung adunay hanay or order, aduna gayoy maghanay. Sa to pa ang palibot nat sa tao nagtug-an nga aduna gayoy daghang mga pagkamao, beings. Kung mga anaa nga dili magama o mahimo sa mga ordinaryo nga tao. Sama ni anang gitawag tug bituon, mga planitas, mga dagkong hayag sama sa adlaw, bulan, ug uban pa. Kini sila'y dunay gikanan o magbubuhat nga dili tao kundi labing gamhanan. Mao nang gitawag nato siya, gitawag nato og Dios. Mao na nga sa Kristiyanidad mga igsoon usa ka abag sa tao aron sa pakibalo sa dugang kasayuran sa magbubuhat. Mao na ang gitawag og revelasyon. Kung mga kamatuoran nga dili gayud unta masayran sa tao kung wala pa mismo ipadayag sa Dios kining kamaturana. Nga gipadayag sa Dios na ila nato nga mao ang gitawag nato balaang kasulatan kun Biblia. Kun libro nga gisudlan sa mga pulong sa Dios. Ug ang santos nga tradisyon nga mo ang gisalo-salo sa mga binaba nga kasaysayan sa mga tao sa Dios nga wala diha masulat sa Biblia. Mao na gitawag nato og tradisyon. Usa sa mga kamatuoran nga gipibalo kanato sa revelasyon mao ang gitawag nato Santissima Trinidad. Kining usa ka pagka-Dios adunay tulo ka personas nga mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ang mga makinadmanon miingon may tungod sa Santissima Trinidad. Igo ora nga na may balo ug motuo kita bisan dili gayud kita makatugkad niini. Kinsa nagingon ini? Ang mga makinadmanon. Kitudlo sa ato nga mga pagtulunan sa simbahang Katoliko nga usara ang Dios ug dunay tulo ka personas. Kung pangutan-on kita, Dios ba ang Amahan? Aw ang tubag nato mingon jud ta nga Dios. Ug pangutan-on ta nga Dios ba sa bang anak kamo si Jesucristo? Ang tubag kita nga Dios. Ug sa laing pangutana, kung Dios ba ang Espiritu Santo? Ang mutubag jud ta nga Dios. Mao na nga tulo ba ang sila ka Dios? Ang tubag nato dili. Usa lamang ang Dios. Mga musulpot sa ato ang alimpatakan, ang yano nga arithmetic, dili ba ang usa ka Dios, dugangan og laing usa, ug pun-an pag-usa, dili ba tulo na? Unya ngano nga Amahan, ug Anak, ug ang Dios, ug kining Espiritu Santo nga Dios, usa ra man. Maigsoon, bisan sa siyensya sa yutan-ong Latin, adunay daghang tulo ka mga samang higayon nga mao usara sa mapananglit sa siga sa kalayo. Ang siga adunay gayoy iyang kaugalingong kolor nga mao gitawag ngadto kolor nga pula or red. Usana aduna siya gitawag ngadto kainit. Ikaduha. Ug aduna usab siya gitawag nato og kahayag mao na ikatulo. Apan usara kining tulo kahiyas diha sa usa ka siga nga mao ang kalayo. Busa makaingon kita nga 1 in 3 and 3 in 1. Ang atong mga makinadmanon miingon nga ang tulo sa Santissima Trinidad mao ang persona. Apan ang usa nila mao ang kinaiya. Buino matinaw kitag jutay nining mga butanga. Atong hubaron ang kahulugan sa mga pulong nga kinaiya ug ang persona, ug unsay kinaiya, ug unsay persona. Ang kinaiya mao ang lintunganay nga hiyas nga nakapamao sa butang nga ginganlan. Pananglit. Ang kinaiya sa tao mga aduna siya lawas ug kalag. Kung lawas lamang walay kalag, dili na kini matawag nato og tao mga igsoon. Mao usab kun kalag lamang walay lawas, dili usab nato matawag og tao. Mo na nga sa instrikto nga pagkasulti, busa ang kaniya mo ang lintunganay nga hiyas niya. Nga nakapamao sa butang nga gihinganlan.
Sabang nga kuhaon na diha sa kalayo ang iyang kainit, ang iyang siga, ug ang iyang kulor. Nandili na siya tawgon og kalayo mga igsoon. Tawgon na siya og laing butang apan dili na kalayo. Busa mao kana ang gitawag natog kinaiya, ang lintunganay nga hiyas nga nakapamao ni ana nga butanga. Gaginganlan pa sa in English nature. The character or constitution or essential traits of persons, of thing, or class, especially if original rather than acquired. Nana sa New Standard College Dictionary, page 790. Nga ang kinaiya di ay mo'y makatubag sa pangutana nga unsay kana. Sama sa maingon kita, kana hayop, tanuman, or tao. Karon sugdan sab nato kay tawag nato paghubad ug unsa ning gitawag og persona. Ang persona mao usa ka pagkamao. Kadunay salabutan og libre nga kabubuton. Ang persona matubag sa pangutana nga kinsa kana. Dili sabton nga matag persona mao ang adunay lawas. Kung ang matag adunay lawas mao ang persona, dili kana mao. Sanglit ang kabayo, ang tanom, aduna may lawas. Apan dili sila matawag nato og persona. Bisan kun walay bahin nga material, basta adunay gitawag tog salabutan og libre nga kabubuton, nan matawag kana siya og persona. Ang mga anghel nga espiritu, wala sila makita nga bahin nga material sa lahang kaugalingon. Bisan tuod, mahimo usab sila nga mopakita diri kanato. Apan sa ilang kaugalingon, wala sila bahing material, apan matawag nato sila og gitawag tog personas. Sanglit aduna man sila gitawag tog salabutan ug kabubutong gawas. Karon balikan nato ang tema nga Santissima Trinidad. Ang tulo niini mao ang persona, apan usara kini sa kinaiya nga mao ang pagka-Dios. Sayano nga pananglit mao ang kining papel nga akong gisulatan. Usa ka papel nga kinaiya niya ang pinlansa nga manipis, halapad ug puti. Usa gayud apan ang duna kini gitawag nga tog iskina o kining unang iskina papel ba? Ang tubag nato oo. Kini ikaduha nga iskina papel ba sab? Ang tubag nato oo. Mao sab ang ikatulo mga igsoon. Ikaapat nga iskina apan dili sila tulo ka papel. Usara gayon apan duna sila lamay upat ka iskina nga maglain-lain usag-usa apan maora sila ka papel. Sa ako nang giingon mga igsoon sa unahan nga dili gayud unta kita mahitabo niini kun wala pa kini ipadayag kanato sa kasulatan. Unahon nato ug hubad ang pulong gitawag nato Trinity kun Trinidad diya sa diksyonaryo. Unsa man ning Trinity mga igsoon diya sa diksyonaryo? Trinity, a triple personality existing in one divine substance. The union in one God, a Father, Son, and the Holy Spirit as three divine or three infinite person. New Standard College Dictionary, page 1249. Ang hubad, Trinidad, ang tulo ka persona kun pagkamao. Nga na diha sa salamang kakinaiya. Ang pagkahiusa diha sa usa ka Dios. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon nga tulo ka walay sinugdan ug walay katapusan nga personas. Karon sutao nato ang gipaila diha sa Biblia may tungod sa gitawag nato og Trinidad. Sa paglalang sa tao, giingon diha sa Biblia ug miingon ang Dios. Buhato nato ang tao sumala sa tong dagway. Ingon nga kasama nato. Nana sa karaang testamento mga igsoon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26. Wala isguti sa unahan nga kauban sa Dios ang mga anghel. Singular ang subject. Ang Dios walay laing kauban. Apan nganong miingon man ang usa ka Dios. Buhato nato ang tao. Ang nato mga igsoon labaw pa sa usa. Kitawag ito sa plural. Dunay kauban, kinsa man ang kauban sa Dios. Nga usa ra man ka Dios. Mao na nga sa Hebreo nga pulong Dios kun ipasabot sa usa ka persona, gigamit ang gitawag natog El.
apan kon ang pulong Dios gipasabot sa paglangkob nga tulo ka personas, gigamit ang pulong nga Elohim. So tuod sa kalainan aning pulong El ug Elohim, ang El singular samtang ang Elohim plural. Dili ang El ug ang pulong Dios sa Genesis 1:26. Ang gigamit mao ang gitawag natong Elohim. Mao ang pronombre nga gigamit sa ato pa dinaghan kung plural nga igsoon. Nga nato sa pagbunyag ni San Juan ug atong tan-awon diha sa Bag-o nga Testamento, si San Juan atong Ginoong Jesucristo mipadayag ang tulo ka personas, ang amahan nadungog ang iyang tingog gikan sa langit, ang anak diha sa suba sa Jordan gibunyagan ni San Juan, ug ang Espiritu Santo mipakita sa dagway sa usa ka salampati. Mateo kapitulo 3 bersikulo 16. Sa taba, ang pagsugo sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga apostoles sa pagpamunyag mingon siya nga magabunyag kanila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Mao na nga makita nato nga naa gyud ang gitawag nga Trinidad. Kaya ano man nga gisugo man ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Usa na sa pagkamatuod nga naa di ay ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Ug mismo si San Pablo sa iyang mga sinulat nga nagdala sa bendisyon ingon niini nga ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang pakig-ambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Amen. 2 Corinto kapitulo 13 bersikulo 13. Gisgutan gyapon rin maigsoon ang Santissima Trinidad. Wala gisulti ang ngalan samahan sa Anak ug Santo, pero gisgot ang first person, second person ug ang third person ng mga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ubisan sa karaang testamento sa wala pa mapakatawo ang atong Ginoong Jesucristo. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo gisgutan na. Ang Amahan ningon diya sa Biblia, mao ba kini ang imong igabayad kang Yahweh? Siya mao ang imong amahan, ang palit kaninyo, siya mao ang nagbuhat kanimo. Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 6. Ug may tungod sa anak nga amahan miingon, ako mahimong amahan niya, ug siya mahimong anak nako. Ug may tungod sa anak siya miingon, ang imong trono o Dios alang sa katuigan nga walay katapusan. Salmo kapitulo 45 bersikulo 6 hangtod 7. Og sa Hebreanon kapitulo 1 bersikulo 4 ngadto sa 8, ang Espiritu Santo gisgutan usab sa karaang tugon. Ug ayaw ko ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Salmo 51 bersikulo 11. Sanglit usara man ang Dios mga igsoon. Ang tulo ka persona gipaila man nga Dios. Sa ingon ni ana maaninaw nato nga kining tulo ka persona nahiusa sa usa lamang ka divine substance kun Dios nung kinaiya nga mao ang pagka-Dios. Ug si San Juan miingon niini, Trisdan tris demonium in silo Pater verbum e trison unum. Nga kung sa in English pa, there are three that bear records in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 7. Sa ato pa, usara gyud sila ka Dios. Nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Ug sa ilahang pagkausa mao diha sa kinaiya sa pagka-Dios. Pero sa ilahang nga pagkatulo diha sa persona. Niya naaday nagungong si Pika Silinya ato sa aning timbayahon mga igsoon. May gabi po, Brad. Greetings, Day ko. Oh, sige sister. Ni Mama dito sa Negros, Oriental Yasan, Mama Hanilin, og ni Papa Edie. Og sa akong mga igsoon di ay dito nga si Angel, si Angelica, si Kevin, og samot na ni Manang Idilin sa Manila. Dan sa mga friends na ako, hi din tanan, Mara,
Moto si Sister Janine Ponteras diha sa Labangon, Cebu City. Yan na pa yoy nga gaong-ong sa pikas linya ato ni nga timbayahon si Sister Jen Lidama. Sister Jen, maayong gabi. Kuan ako ang pamilya di sa Sarangani, sa Malapatan, ug sa akong mga kaliwatan, ug sa akong mga igalaan nila Edita Andalis ug si Wadjo Gidama ug mao lang ug latif na sa akong mga anak. Moto si Sister Jen Lidama diha sa Zamboanga del Sur. Bueno may igsoon na popos atong oras na popos sa ato ang takna, ato alang pasalamatan ato mga buotan ng igsoon, atong beloved listeners kanamina kanunay nato. Nya sa dili pa ako pasalamatan akong mentor Brad Sok Fernandez. Unya ako makauban sa Catholic Faith Defender, tanan-tanan nga mga Catholic Faith Defender nga naminaw karon sa ato ang programa, mayang pagpaminaw ninyong tanan. Nya sa mga kauban ako sa RDM General sila si Brother Alvin Kitamundok, Brother Ray Bascones, Brother Wilkie Bonis, Brother Celestino Sardido, Brother EYD, Brother Ayan Cobiro, ug sa tanan-tanan nga naminaw sa ato ang programa. Lakip na gyud diha sa Cebu nga usab sa akong nanay, Nanay Ipion, Mama Maming, Inday Rosalinda, ug siyang bana Dodong Jefferson ug siyang mga anak. Unya sa Mangyan Elementary School si Ma'am Joscora Comendras mayang pagpaminaw usab diha sa Bahay Cebu nga si Sister Lucia Alperes ug diha usab sa Lahog si Sister Ophelia Ordinisa mayang pagpaminaw ninyong tanan. So tanan-tanan na lang niya sa ato adayng nagdasig kanunay, nag-abi-abi kanunay nga makasangyo tas pulong sa Dios way lain tag-iya ug tagdumala. Chief Bobby Casila kauban siyang kapikas Ma'am Archel ug sa tibuok niyang pamilya. Kini na lang inyong ubos galagad Brad Bear Brihido Inaordinisa mingon, daygon ta ang Dios. Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibyang sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo.